Mabungahong kagabhion mga igsoon. Late kayo. Nagpatulog ko sa akong anak niya. Actually, na-prayer meeting karon dire. Niya. Nagpa-pray na lang ko nila. Kaya mag-live ta. Okay? So, wala pa sila na human. Nanako dire. So, anyway, ako sang i-share igsoon. No? Ato lang itong kalimtan. Itong mga nagbahas na ko ganina. Iahapot to. Akong giposa, pasensya naman, no? Mga brad, pasensya ng mga brad nga. Di dyan kalikayan nga, ibas kita, mga akro, ano. Ato nang gisabot. Gigugma na doon sila, okay? So, ako sa i-share, no? So, let's share, okay? Atong live, atong i-share igsoon niya. Pwede na mo mag-type na, no? Sabi ko na natuog na mo. Siguro, yes, around 10 p.m. na. Pero kay bawo kung sayo, paron sa ubang nasod. Okay? So, this is for the glory of God. Mayaning before ta matulog ba niya nang nakadungog tagpulong sa Ginoo, nakapamalandong ta niya. Linaw kayo atong pamati. Malipayon ta nga matulog. O relax ta sa presence ni Lord. Okay? So anyway, you can now start mention pwede na mo mag-mention og sa inyong mga friends and loved ones in the comment section. Auntie Yang Plantinos from Hong Kong. Thank you so much, Auntie, for watching. And pwede na mo mag-type at followers at highlights. Sige, abanti ta. Mao ni lami nga addiction igso, no? Nindot kini nga addiction pulong sa Ginoo. Ako sa i-share. Mata balik ka na, Brad. Ito. God bless, Brad. Relax na tayo, mga Brad na ko dano. Way ko ano, way ko na. Normal ni Brad. At anad na rin pita. Chill na kayo tadrikson, okay? So, atong i-share ang pulong sa Ginoo. Yes. Right. Okay, so done sharing this time. Okay. So, shout out. Salamat, Pastor, sa imong time pag-share. Di ko mapulanan no? Di ba ako ning i-share sa ako ang short clips, video clips nga. Dili jud o reels din nga. Dili jud ko mapulaan ani ano mapulaan magawa ning magwali, magsangyaw sa pulong sa Ginoo no. Wa gay ko napuli sa unang sinuyo pug syabo nga makabuang sa utok kani ba nga makabutan na to. Amen. So, ganina na ay gibalibaran ako. Wala ko mag-expect nga maka-live taron igsoon, no? Pero ganina na yung utana nga lain na pod nga mag-live daw ko ingon ko nga basin mga 9 kape na kay naman mi prayer. No? So, praise God. Kay yes, another opportunity, another great privilege na gihatag ni Lord nga mamalandong ta siyang pulong na as what I have said igsoon, dili ta ng tao na ipanahon karon na higayon nga mamalandong sa pulong sa Ginoo, but praise God kay kita natay higayon. Watching from Denmark this time, may gabi ida Pastor. Unsang oras sa Brad? From Brother Mark Bermudez. Okay, Bermudez. Okay, he's watching this time from Denmark. May gabi diha. Murag adlawan siguro diha, klaro na.
Okay, Sister Michelle Jamil Renopal, thank you for mentioning your husband nga nasa barko. Okay? God bless, sister, God bless. Okay, nakas akong prayer. And anyway, pasensya na mga igso, no? Alas 3:08 sa hapon. Okay. So behind, okay. Thank you, Igson. Thank you, Brother Mark. God bless. So, mga OFW, kabalo na mo sa akong prayer. Priority, no? And, anyway, Igson, dili kay ko mag-mention, no? Mag-shoutout tungod kay, gabi na kayo, no? Actually, overnight, man po doon sa church, nag-overnight prayer meeting. Ato sa long live permi uban sa grasya sa bugma. Amen. Long live ta kanunay, no. Sa gibas ta ganina kay paundangon lagi kuno ko sa pagkangana, no. Gusto sila nga akong pasagdan ng akro ba. Bahala mo diha. No, kasabot ra pod ko kay ana magina once ang usa ka tawo dili jud nakarelate sa atong ministry, yung dili ta parehag ministry, no. So ako ra man gisabot nga na do sa una pa ko igsoon actually katong time nga active jud ko sa akro. Active man jud ko day time nga active kay ko. Attend kog mga meeting. Actually mga igsoon, sa kay bawo, no, before mag-meeting ang mga akro diri sa Moa Roalpa, Clarin. Shout out anang mga brad nako sa Clarin Roalpa chapter. Ug among GS si Marcos Dabon. Ari mi simbahan mag-meeting mga igsoon. And every meeting na mo mga akro magwali ko. Before ginada start sa meeting, ako ay mulidog prayer nya mag-message una before na isgutan, no. So mao ni wahibaw sa uban nagtuo sila o akro-akro ra ko nga kuan bitaw. Okay? Sila kay baw. Sila kay baw nga daghang mga nalulong sa makadaot nga bisyo nga ning biya na. Kay ako ra sa dang gigamit ni Lord himaya sa Ginoo. Okay? So Brad Jomar, relax lang tanong katong naining bus ba mga usahay mga hot ba. No na ako'y mga amigo mahat kay ba pero kalabay ra na nato normal ra na once ang kahoy mamunga batuon gina. Anyway, before I proceed di sa ta kay mag-shoutout no kay yes brother may gabi long live ta kanunay no abante ta no. Di ta kayo mag-shoutout kay magabian tag maayo. Ako lang gipasalamatan ang mga subscriber nato kay kanina nag-check ko kadiyot ba uy na may mga new. So thank you kayo mga igsoon, wala ko ning encourage ninyo. Hinoon nag-encourage ko ninyo nga i-invite inyong mga friends to follow our page para ma-bless sila. Wala ko moingon nga mag-send mo star or unsa man diyan mo subscribe mo but anyway, salamat kayo. Kay bawo na mo, no? Prayer na dahil. Long live, Pastor. Long live, no? Anyway, akong shout-out ni kay pasingitan man ta, no? Shout-out na akong tanang brad na ko sa Alpaca Paros Skiptron around the world, no? Different chapter. Mga, labi na mga international, no? Mga na Isaac, no? Tanan, lain-lain chapter. Mga brad, pabanti ta kanunay. Long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Ipataas na itong Ginoo. Kanunay, aron sigurado ang mahabang buhay. Sikreto man na sa taas nga kinabuhi si Lord. And then, shoutout sa nakong Seiya, Skiptron in Arms, no? Dito ko kanina sa police station nato diri and ako tong gigna na brad na ko nagpa-shoutout na pod, no? From Seiya si Patrolman Brad Sir Miloria, okay? So, again, dili sa ta magpalabig shoutout kay the time is running and our time now is here 10:15. Shout out 114 viewers and ako sang gi-shout out ang 60,600 plus, almost 700 plus na followers sa Mabungahong Kristohanon. Okay? Ayaw na i-search, bro. Chill ro no? Bitaw sa una ra ko ani. Sa una bag-o pa ko mga brad, labi na mga brad na ko long live ta brad, chill ro ta. Kay wala na ta malinaw na tong kinabuhi ron uban sa Ginoo. Sa una bag-o pa ko nga akro, grabing gibas jud ko gayo kanang mga demonic sign ko no mga nana, daghan kayo. Mo bitaw nang magsige na lang kog sign og ngana og naay mag-ana na ko, ana na lang ako kay as. Bisabot na lang ko sa mga basher ba kay grabe niya. Suko ang mga brad, suko gibalikas-balikas ay giingnan pa tong uban nga nagbas nako. Asar pita inyo nga pangitaon ka suko ron. So chill ra ta mga brad kay ana gyud no, di nay joy mga butang dili jud masabtan sa uban. Pero hinoon ang Ginoo nakakita man sa tungdughan. Ana ra man ta diha magdaog. Amen. So anyway, again as what I have said, dili kita mag-shout out no. Nya para fair tanan dili kay no. Dili ta no. Ganina ako lang gi-mention ang mga brad nako kay love ta mo no. Love ta mong tanan pero ako lang gi-mention kay gisingitan mi ganina ba. Okay? So anyway, before we proceed again, let's pray. Atong welcome presence ni Lord ang iyang
Holy Spirit, for us nga mugahid nato mas matudluan ta nga mas malawman pag nato masabtan ang pulong sa Ginoo. Amen. So let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart, Lord God. Among giila imong pagka-Diyos, Lord, dining taknaa. Among giila imong pagkabalaan, pagkahalang doon, Lord God. Among pagahisgutan karon imong balaang pulong, balaan kini kaayo, Lord God. So Lord, make us worthy. Imo aming takos, imo aming angayan, limpyuhi ang among hunahuna, among kasing-kasing, among pagbati, Ginoo. Kuha ang tanang negatibo, Ginoo. Kaya nasayod kami nga among isgutan karon balaan kayo kini imong pulong. According to your word, Lord God, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ikaw kini mismo ang among isgutan. So Lord God, imo aming angayan og takos. And then as we meditate your word this evening, Ginoo, tagay mi kasing-kasing madinawaton, kasing-kasing mapainobsanon, kasing-kasing nga andam magpakorek, magpatambag, labaw sa tanan, willing sad musunod nimo, Ginoo, obedient doers of your word. And then Lord God, as we proceed, tagay mi kaalam nga langit nun, Ginoo, tagay kalinaw manguna-huna og pagbati nga ikaw lamang ma-focus ug masentro. And of course, we welcome you, we welcome your Holy Spirit, Lord God, mong balang presensya. And then I pray to all of the viewers right now around the world, mga OFW, mga Seaman, Luzon, Visayas, and Mindanao, Lord God, kutob sa makakita, makatanaw ni Ginoo, maabtan na ni live, Ginoo, ipabati imong gakom, ipabati imong presensya, ipabati imong hikap, Ginoo. Let the power of your Holy Spirit will manifest to all of the viewers, Lord God. Muliho ka, makikistorya ka sa matagos sa kanamo. You alone will be glorified this time. Walay relihiyo na isa, walay pastor, walay simbahan, dili ibin kani nga page, dili ni maisa, Ginoo, but it's all about you. It's all about Jesus, the King of Kings and Lord of Lords. So Lord God, again, thank you. Thank you so much. Thank you for this great privilege, another opportunity that you have given to us, Ginoo. Thank you for the victory. Daan, Ginoo, ngay mong giandam ka namo, Ginoo. Tungod kay mag-uban ka kanamo nining takna. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. This is our prayer in Jesus' name. Amen. This time we have 141 viewers. Wala pa dito mga tuhog, no? Kay Bernice man, way klase ugma. Okay, let's go. Aman to mga brad na to na. Relax na to mga brad, no? Banti ta kanunay diha. So ang atong topic karon mga Igsoon is about ano bitong nasa ang atong teksto karon is Jeremiah 33:3, and then nagiwan pulong sa Ginoo naman kay bawo naman tanong nga tawgon to siya, mutubag siya bat daghan kay mga Kristohano nang utana nga ngano man daw nga ingon man ang Ginoo nga mutubag siya, pero wala pa lagi ko tubaga until now, pero ang uban wala kay bawo nga gitubag na sila sa Ginoo. Amen. Usay mingon to, Lord, nganong wala pa man natubag ang akong prayer? Lord, nganong ingani man, no? Wala pa man nahitabo ang akong gipangandoy, gipangayo. How many years, Lord God? Ako ning giduol nimo, gisangat, pero pa nahitabo. So, nagtuo ta nga wala pa nitubag, pero naaday ning tubag na day si Lord. Okay? So, na 3 ways mga Igsoon kung si Lord ningon sa pagtubag nato, okay? But anyway, first and foremost, before we proceed, ato sa ating pamalandungan yung mensahe. Okay. Jeremias 33:3. So, I know some of us are so familiar with this verse. Even me, this is one of my favorite verse. Every time mag-pray ko, ako gining barugan, Lord God, I stand in your promise in Jeremiah 33:3 nga kung tawgon ka namo, mutubag nga na ako mag-pray. Kaya mas mayo man ang mo-pray ta niya atong barugan ang pulong sa Ginoo. Atong i-claim ba kay, of course, si Lord may nagsulti, di man siya tao, no? Basta si Lord masulti, madugay o madali, matuman yun kini. Amen? So again, Jeremias kapitulo 33, versikulo 3, nagaingon diri. According to prophet Jeremiah, nagingon diri, sangpita ako ug tubagon ko gayud ikaw. Wow. Ipadayag ko kanimo ang kahibulungan ug katingalahang mga butang nga wala mo masayri. Again, according to prophet Jeremiah in the book of Jeremiah 33:3, sa Bisaya ni, sangpita ako ug tubagon ko gayud ikaw. Napa di gayud, na security ba, no? Nga tubagon gid sa Ginoo. And the next line, ipadayag ko kanimo ang kahibulungan ug kahitingalahang mga butang nga wala mo pa masayri. Ang Dios magapanalangin siyang balaang pulong. This evening, Igsoon, before ta mag-rest, mga tulog, girimahin ta ni Lord sa iyang pulong sa Jeremiah nga kanabitong once mo ampo ta, mo sangpit, mo tawag ta niya, naminaw gid siya. Saad niya nga, once mo tawag ta niya, mo sangpit ta niya, tubagon gyud ta niya, no? Tubagon ta niya, grabe pa gyud inig tubag niya. Ipadayag niya ang mga kahibulungang butang, mga katingalahang butang nga wala pa nato masayre, or wala pa nato masinati. So unsa ka na mga butang, no? Lahi day si Lord, no? So nga to ning palumag maayo Igsoon,
si Lord dili basta-basta motubag, kay once motubag siya, kana bitawng lahi gyud pinasahi ang iyang itubag, no? Dili ingon nga kana bitawng normal ra, but kung atong pamalandungan igsoon, lahi si Lord motubag siya, no? Kaya ang iyang itubag dili ingon nga pareho na ako, kadaghan ako mga gipray ni Lord niya. Surprisingly, grabe na surprise di ko, na amaze ko kay di man ni mao Ginoo akong gipangayo, mao ra man tani, pero nganong mao man imong gihatag. Grabe Lord, na amaze ko sa imong pagtubag, no? Kay biblically igsoon ang Jeremiah 33:3, once si Lord mo tubag na to, dili siya ordinaryo ang iyang ihatag na to. Ang iyang ipiyal na to, ang iyang ibubo, dili basta-basta, no? Kay bulungan, no? Kay bulungan og katingalang butang nga wala pa nato masinati. But nganong usahay dili wala pa man nahitabo. Nganong ningingon man, so ang uban feeling ba, ang feeling sa uban igsoon, ang gibati nila mao ni, no? Lord, di ba niingon ka sa Jeremias 33:3 nga samtang once mo sangpit minimo, basta mo sangpit minimo, kung mo sangpit minimo Ginoo, mutubag ka. Pero ano hangtod karon wa man. So not knowing ani tubag na gud si Lord. So tagaan ta mo example, no? 3 ways ra ni Exxon. Siguro ang uban pamilyar ni, pero wani na ako gisundog, no? Maosan niya akong revelation Exxon. Wala, di man ko hilig manundog. Kung di ko hilig sundog-sundog. So lahi gyud ang ikaw may naka-receive, nakarema gikan sa Ginoo nga nay gi-reveal si Lord nimo bitaw. So ako Exxon maosan ni. Ako ning gilista. Tulo ka tubag si Lord, no? Na ang uban may ko wa man ko kitog no na mutubag yun na si Lord. Una, ang unang tubag ni Lord is mao niya tong ganan. Yes. Okay, no, nindot kayo. So kinsa man naman kadaghan naman siguro mo diano nga nagasinati mo nga gitubag ni Lord. Ako how many times igsoon nga every time nga ning sangpit ko sa Ginoo, every time nga nig-ampo ko, ning duol ko sa Ginoo, gitubag din ko. Yes, yes, anak dara. Okay. Sometimes igsoon mao ni, di ba? Promise ni Lord Jeremiah 33:3 nga, call unto me and I will answer you. Tubagon ko kamo. O pakit-on ko kamong mga katingalahan, kamong makahibulungang butang, wala pa niyo na sinati, sukad-sukad. No? So, tinood, yes, the moment we call on Him, we call on God, tubagon ta. Nganong yes man, no? Nganong usahay nga mutawag ta sa Ginoo, yes may tubag ni Lord nimo. Why? Mao ni ang mga posibleng nga rason igsoon nganong yes ang iyang itubag. Why? Because we or you deserve it, no? Yes, magampo ta sa Ginoo mga igsoon iyang tubag, or yes, kay ngano man nakita sa Ginoo nga angayan ka. Nakita sa Ginoo nga deserving ka, maong gitubag sa Ginoo ang imong pag-ampo og yes. Okay? Mao na una igsoon yes, no? Mao ni atong kalipay, yes. Yes, Lord. Nako testimony mga igsoon, mao ni gitubag sa Ginoo ang prayer. Yes, di ba? Yes, because why? God allows it. Yes. Ngano man, tungod kay deserving ka, angayan ka, kasaligan ka, kapiyalan ka, maong gitubag sa Ginoo ang imong pagampo og yes. Og ang usa sa rason mga igsoon nganong yes ang gitubag ni Lord, ako gining gilista ganina panigi-reveal ni Lord is you're asking, nangayo ka sa Ginoo with a right motive. Okay? Nangayo ta sa Ginoo nga aduna tay putli nga motibo. Ang atong motibo para makatabang maro, atong motibo para sa kamayan sa Ginoo. Ang atong motibo na himaya si Lord, mao nang gitubag sa Ginoo imong pagampo og yes. Una, you deserve. Igsoon, you deserve it. And second is you're asking with a right motive. Nangayo ka, nagampo ka niya, ang imong motibo sakto, putli, dili idautan imong motibo. Ang imong motibo nakapahimaya sa Ginoo. Mao nang gitubag ka og yes ni Lord sa imong prayer. Og usa sa ilhanan, usa sa rason nganong yes ang tubag sa Ginoo sa atong pagampo is tungod kay ang imong gipangayo naka-align sa iyang word. Okay? Naka-align sa iyang word or naka-align sa iyang kabubuton. Mao nang gitubag sa Ginoo. Sa diyang nagampo ka niya, ang tubag ni Lord, yes, it means nga, yes, kay na-align sa iyang gusto, na-align sa iyang plano, na-align sa iyang pulong ang imong gipangayo or gihangyo. Mao nang gitubag ka sa Ginoo, yes. So, nay alignment. Amen? Mao nay usa sa posibleng rason nganong yes ang tubag ni Lord sa imong prayer tungod kay ang imong gipangayo na align at subay sa iyang kabubuton ni sibo sa iyang pulong. Amen? Mao nang yes. And ikaupat igsoon nga posibleng rason nganong yes ang gitubag ni Lord sa atong prayer, nganong yes ang gitubag tungod kay nangayo ta nga naka-align sa iyang pulong
at the same time appointed time na pod, right time na pod. Amen. So mo na usas sa hinungdan nganong yes ang itubag sa Ginoo sa tong prayer tungod kay sa diyang nangayo kaniya ang imong gipangayo niya nakita sa Ginoo ay sakto right time na. Right time na sad ni para nimo nga imo ning maangkon. So mo na hinungdan nga ang tubag ni Lord sa tong prayer is yes. Tungod kay right time na. Ang butang nga imong gipangayo sa Ginoo niabot na sa saktong panahon. Una, no, nganong yes is because you deserve it. Angayan ka, kapialan, kasaligan ka sa imong gipangayo, mong gihatag sa Ginoo mong yes. And then second is nganong yes ang tubag ni Lord sa tong prayer tungod kay sa dihang nangayo taniya aduna tay motibo nga putli. Ang atong motibo dili daw tan, ang atong motibo is nahimaya ang Ginoo. Once si Lord mahimaya sa tong motibo igsoon is the truth is every time nga mangutana ta every time nga mangayo ta sa Ginoo mohangyo ta ang gitanaw gid ni Lord why nganong imong ning gipangayo gitanaw ni Lord unsay imong motibo. Once makita ni Lord nga imong motibo maayo, imong motibo is para mag-glorify si Lord, then dili siya magduduha pag say og yes sa imong prayer. And then ikatulo nga posibleng rason nganong yes ang iyang tubag sa atong prayer is ang atong gipangayo naka-align sad sa iyang word, dili supak, dili contradict. Na-align sa iyang kabubuton, sa iyang plano, or na-align sa iyang gusto. That is why, yes, ang iyang tubag. And the last, katong gimension gina is, pagpangayo nimo right time na usab. Mao na ang unang tubag sa Ginoo. Yes. Okay? So sayop nang uban nga maingon, wa ko gitubag. No, gitubag ka sa Ginoo. Yes. Ikaduha, mao ni, ikaduha, ang ikaduha mga igsoon, mao ni. Ang ikaduha nga itubag ni Lord. Tubag yapon niya? No. Okay? Ang uban maingon nga, Pastor, dugay na ako si Gampo, brad, sister, igsoon, dugay na ako nag-ampo, pero wag yapon gitubag sa Ginoo. No. Ang kanang no igsoon, once mangayo ka sa Ginoo niya, ang answer ni Lord is no. Tubag yapon na, no lang. Nganong no? Why no? Okay? Una, di pa taangayan. Di pa nakapugos sa Ginoo. Amen? Yes, tinuod, indeed, nga ang Jeremiah 33:3 nagsaad nga sumutawag ta sa Ginoo, musangpit ta niya, tubagon ta niya. Pero tubagon ta og no. Tubag man gyapon ang no lang, dili lang yes, pero ang no is para sa Ginoo mao ni saktong answer para nimo no. Okay? No kay ngano man maybe dili pa ta worthy, dili pa ta deserving, dili pa ta angayan sa atong gipangayo. Amen. Posible nga sakto atong gipangayo maayo pero dili pa man ta angayan, dili ta kapugos, di ba? Tagaan ta mag senaryo, ako ning ibalik, ako na ning example sa atong previous live mga dugay na pareho na ako amahan ko. Akong anak, mangayog auto. Di pa gali kay mao mo drive, di gali ka mao mo bike, tagaan ako. Dili, tagaan. Bisa na ako ikahatag, dili na ko tagaan. Kaya nga naman, akong anak, dili angayan. Dili siya kamao mo drive. Dili gali siya kamao mo drive. Bisikleta pa kanya akong anak na 7 years old. The same sad ni Lord. Natay mga butang usahay nga pangayoon sa Ginoo. Ang iyang tubag, ning tubag man siya, no lang. Why? Because we are not deserving or dili pa ta angayan, dili pa ta kapilan, dili pa ta kasaligan. Amen. Mao na yung rason nganong no yang gi-answer. Ikaduhang rason nganong no, Lord nganong no. It's because para nato maayo siya nga ang atong gipangayo pero makadaot man nato. Amen. No? Maayo ang atong gipangayo kay atong panglantaw gud mga igsoon kanarang makita nato sa duol pero si Lord nagtanaw sa unahan. Si Lord, He is the Alpha and the Omega, the beginning and the end. It means the beginning and the end. Ang katapusan sa imong gipangayo, nakit-an sa Ginoo. Once makit-an ni Lord nga imong gipangayo sa katapusan, makadaot. Siguro sa imong pananaw at this time, at this moment, makaayo. Pero si Lord nagtanaw sa unahan, nagtanaw sa future. Once ang imong gipangayo, makaguba sa imong relasyon sa Ginoo, di gyud na itugot sa Ginoo. Amen? Again, nganong no? Una, di pa ta ngayon, di pa ta kapilan, di ta kasilang. Ikaduha, tungod kay makadaot nato. Maayo sa atong pananaw, pero makadaot di ay sa pananaw sa Ginoo sa unahan. No? Nindot kay no, it means mga igsoon, kung atong palawman, gisave lang ta ni Lord, nga maong no ang iyang gitubag. Di ta ngay masukpo. So sayop nang maingon ta igsoon nga, Pastor, nagpre-record ko, no man, wa man ko tubag. No, gitubag ka sa Ginoo na, gitubag na ka, pero no lang. Okay? No lang, so chill, isang gitubag ta ni Lord, si Lord dili bungol. Ingon siya, dili siya buta, dili siya bungol. Dili siya buta nga wala siya makakita sa itong Panginoon. Dili siya bungol nga wala siya makadungog sa itong tingog. Sa itong hangyo, sa itong mga hilak na dungga na sa Ginoo. Usahay lang, yung itubag sa itong prayer is no. Bisa ning saad siya mga igsoon nga,
mangayo kamo kanako or sagpiton mo ako, ninyo ako mutubag ko kaninyo og tagaan ta mo pakiton ta mo mga dagkong butang nga wala pa niyo na sinati mga milagro mga kahibulungang butang. Pero nganong no man, no because dili pa ta angayan unya. No because yes maayo tong gipangayo pero makadaot man sa unahan. Kita mong godik sa naman balik ko no. Dili pa na to makita nga makadaot na pero si Lord nag-una na advance kay si Lord. Amen. He knows what's ahead of us. Our Father knows best. Amen. So mao na no. Ikatulo nga rason nga nung no is ang imong gipangayo posible siya nga naka-align sa kabuton sa inyo but dili pa right time. Ganina yes kay right time. Karon ang no dili pa right time. Posible ang ipangayo sa Ginoo sakto ni. Saktong imong gipangayo sa Ginoo aduna kay maayong motibo apan ang problema kay dili pa man saktong panahon. Amen. So dili pa ginai-allow ni Lord kay dili pa man. Og sa mangga pa na igsoon hilaw pa man dili man pwede pugso nimo og imong pugso nagpukpo aslom kay na mo hiwi imong naong. Pero kung imong paabuton nga mahinog tamis lami ma-feel nimo ang katamis sa prayer tubag sa pagampo when it is right time. It is the right time or God's appointed time. Amen. Again, no siya tungod kay dili pa right time. Maybe ang imong gipangayo sa Ginoo sakto pero dili pa right time, dili ta kapugos sa Ginoo. Amen. Then napagin igsoon, mao to no ika-kuan nga ika-upat nga posibleng rason nga nung no. Ikalima 1 2 3. Yes. Ikalima nga posibleng rason igsoon nga nung no ang tubag ni Lord is mao ni you deserve much better or you deserve the best. Pinangga ko to sa Ginoo. Yes, ang imong gipangayo maayo. Yes, angayan ka sa imong gipangayo pero ang tan-aw sa Ginoo mas deserving pa ka. That is why no ang gitubag sa Ginoo sa imong gipangayo kay tan-aw ni Lord. Kuan ra man ni oy, kuan ra man kay ni no. Abirid siya kay gusto ko anak tagaan ti kag pinaka the best kay ang saad niya sa Jeremiah 29:11 for I know the plans I have for you declares the Lord plans to prosper you and not to harm you. Prosperity na prosper and to give you a hope, to give you hope and a future. Maayong ugma na igsoon, no? Tanaw ni Lord, uy, kuan ra man ni, simple ra man ni. Nak maayo imong gipangayo. Maayo imong gipangayo niya. Right time na pud kay deserving ka niya. Takos magkapilan pero akong tanaw nimo nak pinangga ti ka. Mas deserve ka og mas maayo pa ani. Mao nang no. So dili ta mo hilak igsoon mabalaka kung no ang gitubag sa Ginoo. Nganuman kay para rin nas kayuhan na to. Dili ta gusto og mas the best pa. Sometimes no ang gitubag ni Lord kay nakita ni Lord mas angayan pamangkaan niyo, di ba? Lord kato kung gusto minyo no napay mas gwapa unya mas duol nako unya mas anointed unya mas buutan pag yun nya di pag yun ni matintal kay committed kay ni nya man luko ni nako or something nga na bitaw. Yes ang atong pananaw maayo pero si Lord napay labing maayo, pinaka maayo nga ihatag niya nimo. Pero kung mamugos ka na may gitawag og permissive will kanang mamugos ka hala sige. Di ba? Pugso nimo sige. Pero mao lagi nay consequence kay katuntang the best mahimon ta pero gusto magkaato o sige hatag na lang sa Ginoo nimo. Pero abi no make soon once no ang gitubag ni Lord sa imong prayer this time but pasabot napay mas maayo sa imong gipangayo. Amen. Gusto kag payag tagaan ka sa Ginoo mansyon. Lord, gusto ko bisag Russia nilang gustong katagaan ka sa Ginoo Honda, tagaan pa kag 4 wheels sa Ginoo. Something ana bitaw. Basta makita ni Lord nga deserving kay ka, dili ka tagaan sa Ginoo ko. Ay, tagaan jud kag pinakadabis pinangga gud ta, di ba? Pinangga kay ta. Mo na ingon pinangga ra kay ta sa Ginoo igsoon nga tagaan tag ultimo mantinil. No. You deserve the best. That is why ang gitubag ni Lord is no. Amen. Bisag maayo unya right time na pero na nakitaan si Lord nga mas maayo pa para nimo igsoon, no? So gitubag yapon ka sa Ginoo na pero no lang. Amen, no. So mao to no, duha ka pamaagi ang Ginoo motubag. Una, yes, ikaduha no. Ang ikatulo, mubo ra niya igsoon. Ikatulo is wait. Ana ra na simple ra kay mga igsoon atong topic karon. Tulo ka tubag sa Ginoo. Una, yes, ikaduha no, ikatulo wait ra, paabot. Ngano man pastor, nganong magpaabot man? Pastor, pila na ko, duha na ko katuig. Pastor, si Abraham gali, 25 katuig, nagpaabot nga magawa sa Isaac. Pastor, 5 katuig na ko. Si Joseph gali, 13 years siya, nahimong gobernador sa Egypt. Yung pila pa kakawag, buwan pa na imong paabot diha. Usa ka tuig, duha ka tuig. Wait! Why wait? Amen?
Karon ang pangutana, nganong wait man? Nganong pastor wait man ang gitubag ni Lord as of now? Wait because napakas proseso, no? On process pa kaigsoon, no? Gusto si Lord nga basta wait gani, usaray mo pasabutan na you must or we must submit to His process, no? Sakit kayo, yes, submit, di ba? Si Jose bitaw ning submit siya sa process kay sakit kay gibaligya siya, di ba? Atong topic atong niaging adlaw, di ba? Si Jose igsoon ning submit siya sa Ginoo. Grabe gitraidor siya sa mga igsoon, gipasakitan, grabe gihagbong sa tabay, gibaligya tanan, gipasanginlan, gipriso nga di sa niya. Pero ning submit siya, nagwait si Joseph sa perfect time ni Lord, sa appointed time. So while waiting, mauto ning submit siya, no? Wa siya hing backslide, wa siya hing palayo sa Ginoo. Wa siya libog, wa siya nang utang Lord, unsa man tong saan nimo inawa naman. Unsa ang pagabutanga nga imo kong ipadako, imo kong i-promote pero napriso naman inong ko unsaon ang pag-promote aring prisuhan, di ba? On process pa unya, abi yung maigsoon sa process is ako na ning ibalik-balik ang proseso sa Ginoo, sakit kaayo. Amen. Kay kasagaran na bagamiton sa Ginoo nga proseso atong mga taong duol sa tundugan sama ni Joseph, no? So mo na igsoon, no? So in other words mga igsoon, mingaw man Lord, ngano man ni? Dugay ra ko inampo, ngano man ni? Wa may hint kay ang tubag din ni Lord. Wait, paabot. Karon, ako sang giproseso, gusto ko nga makakat-on ka mo pailog. Listen carefully. Kung mangayo ka karon dayon, paminaw ha, nya tubugon po ka sa Ginoo karon dayon, di ka makakat-on pagpailog. Kung mangayo ka sa Ginoo dayon, nya karon, I mean, instantly tubagon ni Lord, ora mismo. So dili ka makakat-on og antos. Nya og dili ta ka mao mantos, dili man ta masantos, di ba? Og dali ra kayo ang tubag ni Lord, instantly God answered your prayer, imong request igsoon. Then dili ka challenge imong pagtuo. Wa mo challenge ingani ra dai no. Dili ka mahagit ba, dili mo level up imong faith, dili mo mature imong faith, dili ka makabaton og pagpaubos. Lord, salamat sa kaluwasan sa kumbana, pagtan-aw mo imong bana nagsusapinday, nagkatumba-tumba na sa kahubog. Lord, no, wala pa nagiluwas dayon imong bana kay gitagaan pa ka sa Ginoo og kanang dugang pailob, dugang pagpaubos, self-control. Kay kung luwaso na dayon, no, di ka makakat-on. Dili mo level up, dili mo matured, dili ka makakaton pagpailob, dili ka makakaton pagpaubos, dili ka makakaton og pagantos ngano man gitubag man dayon way challenge. Amen. Sumao na mga igsoon, sometimes ang itubag ni Lord dili pod no kay sakto man, pero ang iyang gusto wait lang, paabot lang. It means kung ang tubag ni Lord wait, paabot, it means nga ang imong gihangyo sakto na tunong. Nya na po kay pure putli nga motibo. Unya nalipay po ang Ginoo nimo, no? Ang ayan kasi mong ipangayo kaapan lang kay gusto si Lord nga iproseso sa ka. Kaya ako na ning gibalik-balik mga igsoon, walay promotion, walay panalangin nga ning diretso-diretso. Kitang tanan moagi og proseso. Og usahay ang proseso ni Kristo, sakit kaayo. Pero kung atong agwantahon ng sakit kaayo, kana pod makaayo para nato og mo resulta na og grasya nga dako kaayo nga matingala ka kay ngano man unsay sa ni Lord nakalimot mo. Sige ingon niya Jeremiah 33:3, mutubag ako kanimo ug ipadayag ko kanimo ang kahibulungang butang ug katingalahang butang. Tanawa si Lord butubag kung magwait ta mga igsoon, kung kamao ta magpaabot sa mo submit ta sa iyang proseso, bahalag sakit, bahalag nagkadagma-dagma, tahala submit sa siyang proseso mga igsoon. Kay kung moabot na nga makompleto na ang proseso, mura ko na ng mga tambal, unsa man ang nasa mga faktore, bitaw na process, di ba? Sadyang mahuman ang proseso igsoon, ang resulta, grabe kanindot. Unsay resulta? Kay bulungan o katingalahang mga butang nga wala mo pa masinati. Basin ang imong gipangandoy, maluwas imong bana, pero giluwas ang tibuok pamilya, apil imong mamag papa. Mura nga na bitaw, kahibulungan. More than you ask, igsoon ni Lord. Listen, tanawa ko ng ano? Ibutang talaga kaning gold, di ba? Ang gold, di ba? Unsa ang proseso sa bulawan para malimpyo? Iagi kalayo. Unsa ang kalayo? Sakit kaayo. Perting inita, ihumol nga, ilanayo ng bulawan, igsoon. And then after that, inighuman, hawason siya.
ug paghawas sa bulawan nawa ng iyang mga hugaw, limpyo kayo niya, sila kaayo. Lami kay tan-awon. Nya i-display dayon, maghulma-hulma dayon, magamag sing-sing, magamag aryos, magamag bracelet or unsa man anything, kwintas igsoon nga gikan sa, pero kato nga bulawon before to siya ning sidlak ni Shine nga ibutang sa pawn shop or mga jewelry store. Ning agi pa siya proseso nga perting sakita, ingana sa naigsoon kita. Nay proseso nga sakit kayo nga suwayan atong kasing-kasing nga tagud-taguron atong kasing-kasing igsoon, ang atong kasing-kasing nga i-reshape ni Lord ang atong kinaiya. Nya sa atong kinaiya makita na siya. Amen. Mao na akong gingon. Wait. Kung nagtanaw ka karon daigsoon unya ang tubag ni Lord sa imong prayer is wait. Natunong ka. It means nga wait kay sakto imong gipangayo. Sakto imong giampo. Deserving sad ka apan kinahanglan mo undergo pa ka sa proseso sa Ginoo. And all we have to do sa ingana nga season is we must submit to God's process because God's process is worth the wait. Okay? Ang proseso sa Ginoo na agitay ang ngayon jud siya paabuton. Ngano man pastor, kay naa man jud kay paabuton. Ang Dios nganing saad igsoon dili siya tao. Ginoo siya. Dili siya para sa tao nga musaad pero paasa. Ang saad sa Ginoo saligi gyud kay naay pag-asa. Amen. Dili siya bakakon igsoon. Ingon bitaw sa templo nga heaven and earth will pass away but my word will remain, but my word will stand. Why? Siya may nagsulti igsoon, may tabo gina. So ingon man siya kung tawgon na to siya. Listen na, kung tawgon na to siya, mutubag siya. Dili lang mutubag na tagaan lang tadiya og itsahan lang bitaw tarag mantinil o diro, de piso, de dos, di ba? Tagay kog sudaan gina o day buwad o unsa di lami buwad ay mong sudaan gani lami kay dili no. Tagaan lang tag mga murag salin-salin bitaw no di. Once mo tubag ta unsay tubag ni unsay once mangayta na sa Ginoo mo sangpit ta unsay tubag niya kung motubag na gid siya. Sangpita kog tubagon ko gayud ikaw og ipadayag ko kanimo og ihatag ko kanimo ni ang kahibulungan ug katingalahang mga butang nga wala pa nimo masayri. Igsoon unsa may mong gipangayo karon sa Ginoo. Sagara nang andoy kaluwasan sa umbana kung anak no. Pero dili ra nay hatag sa Ginoo nimo posible ang imong tibuok kaliwat kadugo luwason sa Ginoo. No? Lord, gusto ko nga makatrabaho ko pero ang gihatag sa Ginoo nimo negosyo nya naa kay trabahante nabali. Lord, gusto ko nga nalang ko'y trabaho okay na pero ang gihatag sa Ginoo nimo day negosyo. Unya ikaw may nagmanage na kay trabahante, di ba? Grabe kay bulungan na. Lord, gusto ko nga paita ning Bible study, Lord. Dayo kayo saka sa bukid Ginoo nya baktas. Bike ra jud niya ako Ginoo. Taga-air ko kog motor, Lord, kanang habog kanang XR. Ginaunsa ba igsoon nga gusto ni Lord tagaan makag-pick up. Dili ka mo angay na because you deserve the best. Saan man na sa Ginoo? Sangpiton mo ako. Magpakita siya, magpadayag siya og mga katingalahang butang niya. Kung mangayo kag motor, tagaan ra po kag motor, di man kay nakatingalahan. Mangayo kag bike, tagaan ra po kag bike, di gyapon. Pero mangayo kag motor, tagaan kag pick up sa Ginoo, tagaan kag SUV, tagaan kag unsa dia mga sports car, kahibulungan na. Kadi lang pud ta mga ambisyon og ayo ada. Example lang ni ba kay ang gingon man gud niya dire. Pakit-on ta niya sa diyang musangpit once ang ayan lang ta niya right time na niya ning submit lang ta sa iyang process igsoon. Ang iyang itubag dili ordinaryo. Dili ultimo, kundili kahibulungan, katingalahan. Yun saan yung gipuno, nga wala mo pa na sinati. Dita ma-excite na, di ba? Dita ma-excited na igsoon. Ano na siya ma-excited? Mauna nga, akong balikon, tulo kabutang ang tubag sa Ginoo, samtang magampo ta kay ang saad sa Ginoo kung balikon sangpita kung tubagon ko gayud ikaw ipadayag ko kanimo ang kahibulungang butang ug katingalahang mga butang nga wala mo pa na sinati, wala mo pa masayre. Okay? Pareha na ko igsoon. Tagaan pa mo kay bulungang butang ha. Ningingon ko nga Lord. Nagplano na mo Lord, di na ako magminyo, kapoy na ganang sigig. Ako'y mangita, magbuwag ra mi Ginoo. Kapuya oy, nya akong gipili. Kristohanon man ta pero buwag ra. Ay na lang. Lord, okay, imo man kong gitawag imong mga imong alagad Ginoo. Ang ani na lang. Akong ingnan Ginoo nag-istorya ko niya before. That was 20 maybe mga 2014 something nga year. 13. Ingo Lord, gamita ko. Dalha ko bisan asa Ginoo. Basta magpagamit na ko unsa may imong ilid nako kabukiran, kadagatan, isyudad, tanan. Lasang adto ihatod ko dito Ginoo, paggamit ko nimo.
So maura na akong gipangayo sa Ginoo, and then yes indeed gigamit ko ni Lord atong mga year nga kuan mitunog ako nga na daw adik-adik nga pastor na daw daghan kay sila istorya nga murag siguro na bless lang sila unya. Hantod mga igsoon one time kay mao man gingon siguro Lord gamita lang ko bisan asa gusto ko nga magbilin kog maayong ligasiya kay kami kitang tanan Ginoo kami mga matay raman mi sig ako mutaliwan ako pero gusto ko Lord nga magbilin kog ligasiya kay imo man kong gihawas akong pagkadik-adik 16 ka tuig sige suyok og shabu ning agik pamaligya og shabu sige rugby marijuana nambuntis og babay imo man kong gihabo ada Ginoo so gamita ko effectively mo to gigamit ko sa Ginoo igsoon grasya og himaya tanan sa Ginoo raman daghang mga kala ganidor stilan sa Ginoo pinagi na ko gigamit ra ko sa Ginoo. Then one time mga igsoon, maura to no akong gipangayo no gamiton ko. One time day invitation kay bawo namang uban na ni. Day invitation ako from a good friend of mine nga followers ra pud nako no. Mao na nga welcome igsoon gusto mo invite nako automatic na no. So ingon siya nga akong followers tong time taga JIL Hong Kong leader siya. Ingon siya nga pastor Mauliay ko sa Hong Kong, pastor, kay mo bakasyon ko. Mauliay ko sa Pilipinas. Unya, pastor, gusto unta tika invite nako sa akong pamilya. Okay? Ano siya nga pa, gusto ko pastor nga inig-uli nako. Nya adto mami sa Cebu na pastor, mao man dito. Nya invite tika magkita ta sa Cebu and then after that dadon tika og Negros, pastor niya. Gusto ko nga walihan nimo akong family, mao ni daghang kasi nga sige. Wala pa ko ning tando akong gi-search sa unang sa man siya kalit magpang-invite. So usa di siya ka followers nako sa Facebook. Na-bless daw siya sige share sa akong post and then mao to timan niya simple ra akong gipangayo sa Lord. Dalha ko bisan asa gamita ko. Hala pa musli ko Ginoo kay man na ko gipahimuslan ko sa demonyo. Karon ikaw na po'y gamit na. So mao to din ako magminyo Ginoo mosunod ra ko nimo. So mao to igsoon gi-invite ko. And then pilar ba istorya igsoon manabot nang time nga ning uli na to nag-invite na ako from Hong Kong diri sa Cebu. So ning larga ko sa Cebu akong gidado na ako gida mga disciples na ko duha ka buok. So kauban ako sa team. So akong gida sa Cebu dito nag-meet me na dito wali ko sa iyang family, sa iyang husband, sa iyang mga pagumangkon, iyang anak. And then yes na bless sila nang hilak ato akong gipadawat sa Ginoo din abot mi sa Negros. Okay, Negros okay. So ambot og sa oriental ba to occidental basta dapit bitaw ng miagi basta Negros to siya na dili tong Negros nga naay kanlaon bitaw dapit basta Negros gipon oriental occidental unsa na kalimot ko. So mao to igsoon gipawali na pud ko sa mga igsoon sa yang mama man to papa dugayan nakalimot ko nya dito na bless sila nya naay mga masakiton dito igsoon nga atong giampuan nya giayo sa Ginoo dili man kita moayo ang Ginoo raman no. So sobrang bless niya igsoon mao to uli mi sa diri sa Bohol nga malipayon madaugon kay grabe ang gibuhat ni Lord. Siya po nimbalik na sa Hong Kong. Now, pag-abot niya Hong Kong, ningon siya nako nga, pastor, grabe, na-bless kay ko sa gibuhat sa Ginoo, gigamit ka sa Ginoo sa akong family, mauna. Yan, ningon siya nako mga igsoon, paminaw, ningon siya nako, kay bawa namang uban ningon din siya nako, following line, ningon siya, pastor, gusto mo bang mag-tour sa Hong Kong? So, wala ko yung reply, kay nakurat ko, ha? Hong Kong ba No. Wala dyan na ningabot sa kong nahuna igsoon, nga matog laing nasod. Kung nahuna, arira ko maglibot-libot sa Pilipinas, magpagamit sa Ginoo. Okay? Labi na ng mga adik-adik, nalulong sa makadaot nga bisyo, ng parisuhan. Gusto ko musulo diya, kay gusto ko mubuwali, no? Gusto na ko ipahayag nga naay paglaom sa mga sitwasyon nga way paglaom, no? So, sige mi siya pamugos nga. Sige na, pastor, gusto mo bang mag-tour sa Hong Kong? So, ako, igsoon, inosente pa kay wakoy kalibutan, wa pa ko kasakay eroplano, wakoy passport, wa tanan. And then, niingon ko nga, yes, sige, maum ka na. Sige, pastor. Okay. Nya, wa man ko'y passport. Jadi, pastor, ako'y bahala. Padalhan di ka og kwarta nga mo lukat kag passport. So, atong kulbaan ko la. Tinuod ba ka ni? Kuyawan niya. Samtang nagigistorya siya nako igsoon sa kuan pa man to laptop man to kong gamit karon wala naman tay laptop igsoon kay nadaot sa bagyo igsoon bagyong audit. No, so laptop atong time akong gigamit niya. Uso pa mga Skype sa una, that was 2000, I guess maybe 14, 15, 14 siguro to. Okay? Or 15. Now, sige siya, ano ba? Chat siya nako, message niya. Ingon siya nga, pastor, tagaan ti ka og kwarta, niya lukat og passport ha. Sa atong time mga igsoon, dili ko kalimot dito ko naglukat sa Cebu sa Pacific Mall. Shout out taga Cebu nga dool sa Pacific Mall. Dito ko lukat ko tagaan ko di kwarta, mga libo man sito kapin or kalimot ko basta mao to niya. Linya ko dito sipa kay ko dito mga igsoon kay linya kayo alaunas
kadlawon man siguro ko ato basta wa ko ito paita ngani din no nay proseso gyapon ba no mao ni akong ingon submit sa proseso sa Ginoo baro ko dito ang uban naghapi nila karton to skilid hantod pila ra ba istorya igsoon nakakuha og passport akong gipicturean akong gisend niya ko dara nakakuha og passport okay na kay passport pastor praise God now sugoon di ka pastor pangita og ticket dito paglukat og ticket pangutana pag-inquire og ticket og pila ang ticket sa kaning date sa kaning month dito na ako nagsugod og kulba hala unsa man niya so mao to niya ako kay kanilang taga-bukid ta ba ignorante kita og mga ticket kay ang ticket ibawaan kay ticket ra sa series no ticket sa truck raman ticket barko ticket aeroplano watay kalibutan na no so mao to nagpakuyog ko og suito pod dito me or makumanghon man siguro to na-inquire me nakita na mig ticket so mao ni ticket igsoon akong ingnan so sige padalhan ti ka palitan ng tikita nga na bitaw hala tinuod yun niya ko kay kulbaan ko lang sa maniya wap ako kasakay og plano igsoon but later na nakahinumdum ko igsoon before na nagampo nako usa ka alagad sa Ginoo by the name of Pastor Luis Baldomaro nagpray siya nako ningon siya nga daghan siya giyaw-yaw nga wa ko kasabot ningon siya nako i-pray ti ka nga mao ni panagalog man niya ito ang sinasabi ng Panginoon mga ngana bitaw hindi mo kumutuhap sinasabi ng Panginoon pag sure day pupunta ka sa ibang bansa mabot ako laing nasod nakahinumdum ko nga naman to'y nagampo na ko sa una 12 anyos pa ko 13 anyos nga moadto na ko laing nasod niya mawali nakulbaan ako kay basin tinuod ba Ginoo gyud siya nagsulti ato mao to mga igsoon nga pila ra ba istorya mao na to ningabot ng date mao na to nakaadto ko sa first time ko na ako sakay eroplano niya Hong Kong dayon igsoon Cebu Pacific niya palamot kay di naglisod pa ko igsoon og kanang butang og kanang kanang bitong seatbelt naglisod pa ko nagkurog ko kay ning saya naman seatbelt ba hala mao to gitabangan ko sa bata kilid nako kuya naon ra kuya os grabe taga bukid ba no so nga na magina naman yung mga experience ng mga komedi ba usay komedi ngani maning mga lagad ta sa Ginoo paggamit ta sa Ginoo na mga tong journey mga igsoon ay palamuot na magkatawa ka maguol maghilak nya napay kadaugan nga pinasahi no so mao to mga igsoon no ang akong gipangayo lang sa Ginoo mao na akong giingon tawgon mo ako mutubag ako kanimo ug magpakita daw siya nato og mga butang kay bulungan igsoon kay akong giingon is dalhan kog Cebu dalhan kog Mindanao sa asa nga part sa Pilipinas muwali ko bisan asa kay baga naman kay kugnaw atong tayma tinga ko kay gipaadto mayong ko niya dito mga igsoon grabe pigod na bonus di ba akong gi-mention gina wa na ko nagplano nga magbinyo pero naa day akong asawa nagpaabot dito so akong asawa wa kadungog karon kay nag-overnight prayer meeting sila sa church ako ra na address balay nagbantay ko sa anak no kami may igsoon yes na meet na ko akong wife dito kita na ko sa airport dili wala kaming both of us wala mi gana sa usag-usa kanang wala ba as in nothing why feeling unya wala friends lang ayang tawag na ko kay pastor niya sister pero akong tawag niya no sa makaron nga laki love naman okay so yan na bitaw na yung mga kaibulungan akong giingon sa Ginoo Lord di na ako magminyo magpagamit ra ko nimo pero nay kaibulungan gitagaan ko kasawa unsa pagkabutanga no gitagaan ko kasawa gipasakay ko eroplano gipalabang pa ko grabe inindot pa jud kay tanawon first time ako sige naman kog sakay eroplano nga igsoon sige kog tanawon sa panganod bitaw nindot kay pagkasapnay sapnay hanay kanang order kay banindot kayo war kay di ba kanang mga uban nga sigsakay eroplano kabantay mo basta naata mo adto sa laing nasod lahi ang eroplano kay murag habog siya kayo sige makugari Mindanao sige eroplano Manila murag ubos ra ang eroplano pero kung nakasalayo anong sa laing nasod habog siya kayo no mao na nga experience na ko nga yes memorable kay igsoon so it proves sa Jeremiah 33:3 nga sa dihang ang once ang Ginoo motubag na kay angayan ta nya right time na pod unya nahuman na pod ang proseso ning submit na ka sa proseso sa Ginoo unya ang imong gipangayo na align sa iyang kabubuton ang iyang itubag nimo igsoon dili lang ingon basta-basta mantinil pasination ta sa Ginoo og talagsaong milagro kay bulungan nga dili mao sa imong giampo kay dili man na matawag og kay bulungan igsoon dili na matawag og katingalahan kung ang gitubag sa Ginoo mao ra gihapon so meaning napay mas bigger mas greater ang ihatag sa Ginoo nimo kay saan man niya akong balikon be di ba sagpita ko og tubagon ka kuya ikaw ipadayag ko kanimo ang kay bulungang og katingalahang mga butang nga wala mo masayre okay kay bulungan pareha na akong wife mga igsoon
my wife is nabuntis na akong wife igsoon. She is that time she 42 years old siya. Okay. Unya ingon na iyang mga igsoon. Even me nagplano na mi nga mga dap kay akong wife is 23 years in abroad ang uban kay bawo naman ani at first nasa Singapore and then Hong Kong. So 23 years in abroad. So ingon sila dili na gyud siya mga anak, no? So enough na nako, okay na no? So nasa sa mga sige, mga dap asam, may mga dap ha, kanang bata po nga himsog kay ba? Asam ya, no? Pero deep in my heart, nakaingon ko, akong ginang Ginoo nga Lord, imo gali kong gibag-o 16 ka tuig, sige suyo pog siya bo, gapo sa kaaway, sa yawa. Imo kong gimilagruhan. Daghang kay kagihimo nga kay bulungan ako Ginoo niya. Karon kay bulungan kay gitagaan ko nimong asawa niya, di na nimo mahimo Lord nga tagaan ko nimong anak. Kay actually ngani jud nimong story so nagdali-dali mi og minyo pakasal kay gusto lagi mga anak no kay ron makaapas ta kuan ba finishing line ba o sa last trip no. So mauna nga nagminyo mi nagpakasal diri sa Bohol and then wala gyud siya nabuntis wala na gyud niya. Pero noon ako kampante kay ko nga ang Ginoo milagroso gamhanan ang Ginoo nga nagbag-o na ko siya po ng Ginoo nga maghatag na kog anak. So kung asawa mga igsoon makadungog ko magtawag siya sa iyang mga kauban mga cluster leader sa JIL. JIL man ang asawa. Ang asawa usa sa leader sa JIL sa North Point siya. Shout out JIL Hong Kong nay nagtan-aw kay nay viewers na to diri nga JIL siya Hong Kong. So sa North Point siya mga igsoon sa Hong Kong then sa church sa North Point din. Usa siya ka leader and then na siya mga mentor dito pastora na nga gidasig siya nga mga have faith tagaan lagi kag anak. So nakadungog ko niya, nagsige siya hilak sa phone. Luyas kung asawa Lord eh. Mo to nagtawag akong asawa na ko may so naghilak sa siya love. Mag-fasting ta. Kay aron tagaan tag-anak sa Ginoo niya. Nga na batong hangyon si Lord niya. Ako wadyo ko ning tuman, wadyo ko nagpuasa pero akong una sakto ko sa Ginoo nga akong gilagaran og di ko pakyason. Natunong ko sa Ginoo tinuod milagroso na pamatud-an nako. Mao to mga igsoon nga. Mao naman to. Nimbalik mi diri nagpakasal niya. So mao na to aron lingaw-lingaw kintay nga maglingaw-lingaw mi ba kay ako siyang i-comfort. Ning balik na po kog Hong Kong second time sa niya. Siya na inipiliti na ako kay minyo naman ko to, kami duha. Minyo naman mi. So dito ko sa Hong Kong, akong purpose sa Hong Kong igsoon is kay nagmurag na siya sa ihang down ba kay wala lagi nakaanak niya. Mao lagi niya. Mao to sige ra mixer-soro Disneyland. So soro ang mga parks sa Hong Kong, di ba? Nindot kayo na yung mga koi fish, ano. Basta nindot ang ilang at least mga amusement park ba nga malingaw akong asawa nga bisag wala mi anak. Pero abi mga igsoon si Lord kay bulungan gyud. Si Lord is mo nagingon nga he's indeed a miracle working God. Mao to akong purpose dito, magsuri-suri lang, mag-tour niya. Nangadto mamig Macau atong tayo dito mig Macau para ma-extend jud ko og 1 month. Ana man tirada sa Hong Kong, di ba? Kay mong visa ma-expire. And then kung mo exit ka dito og Macau, mo balik ka another new visa na pod. So ding adto mig Macau at tumi atong naay. Murag nabi to sa ring sa Manila kanang murag Grand Canal nila dito kanang Venetian Hotel, di ba? Sa Hong Kong. So na dito may mga igsoon. So remi, picture wala gud. Ana ra ba, no? Abi yung mga igsoon, wa may mag-expect nga kay na stay man mi dito og naabot ko dito og 1 month. Then nagbantay ang usawa, ingon ang usawa love. Wala naman ko means, wala naman ko nga ingani nga pizza. La. Ay baliwara po nako. Wala ni kay wala ni. Baliwara gyud na asinwa. So ningabot og mga 5 days digsoon. Kani lagi yung Ginoo mo tubag kay bulungan kayo. 5 days. Ako wala po ko mag-expect na okay na mga dap basta ako ako nga dapon kalag bitaw paduol sila sa Ginoo. Mo to maigsoon nga 5 days na na-delay ra ni imong dugo lab ma. Ay lang pagkuan na so. Pero ako na magpalit ka tag pregnancy test mao to mga igsoon. So pila ra ba istorya nagpalit mi dito niya. Di pa jud mi kamao na nagpa-advise mi dito atong naay kauban na mo sa JL po dito nga kauban niya. Iyang disciple dai nga dito mi puyo na. Murag nami sa 24 floor habog kay tanan nga murag kag suyupon dito. Nya mao to mga igsoon nga ingon man to nga advice nga ang tawag sa akong asawa dito kay Ate Ganda man. Ate Ganda, ay itong gagawin mo Ate Ganda. Mas maganda kung kana kunong sayo sa buntag bitaw kanang pilmirong ihi daw. Mao to igsoon niya. Tililing kay di man ko mutanaw sa resulta. Ginawa na ko. Hala, ana to pagtanaw kay Redman, ing gawas. Andi na ginahinay og gawas ang ikaduha. Yes, positive gyud siya. Di ba? So hilak ang asawa, hilak ako kalmar.
bisag hilako na dito, no? So diyan ako na sinati nga yes, lahi day si Lord basta motubag kay ma-amaze ka ba, no? So indeed, mga igsoon, the word of God is proven true. Tinuod jud siya. Why? Ingon siya diri sang piton daw nato siya, nya motubag siya, nya ipadayag niya kanato ang kahibulungan. Kahibulungan na ma-amaze ka. Katingalahan, no? Sama sa kung ingon mga igsoon, imong giampo nga maluwas imong bana. Pero ang gusto rin sa Ginoo imong tibuok pamilya gud apil imong igagaw paryente. Ang imong gipangayo nga sakyanan Rose gitagaan ka sa Ginoo kanang mga Honda. Ang imong gipangayo nga gusto ka kay Bukid XR or unsa man dia mga habog bitaw XTZ, XTZ dia unsa man dia. Pero gitagaan kag pick up sa Ginoo. I mean ngani lang. Ang imong gipangayo multi-cabra pero ang gihatag ni Lord pick up or something ngano man na-amaze ka kay bulungan ngano saad na sa Ginoo igsoon. Sama sa kong gi-share ganina ang imong gipangayo trabaho ra pero gitagaan ka sa Ginoo og negosyo unya naa kay mga trabahante hinoon. Grabing amazing. Ngano man. Saad na sa Ginoo. Basta lang nalang po'y kondisyon. Una mo submit ta sa iyang proseso nga bisag sakit kay di ta magdali-dali, di ta mamugos unya. Situit nga atong gipangayo na align sa iyang kabubuton. And then of course kana bitong angayan na sa ta. Deserving ta sa atong gipangayo. And then just appointed time na. Just is right time na ni Lord. God's time. Amen. Mao na nga masinati na to diha ang kahibulungang butang. So again, ang pulong sa Ginoo nag-remind na to nga once si Lord motubag dili basta-basta. Amen. So this time all we have to do kung naminaw mo diha nya ang tubag is no or ang tubag wait. Dili yes ang gitubag no nasa no og wait. Mao lang ni na igsoon ang atong Dios perpekto. Og dili siya masayop. Everything nga gitugot, gialaw niya sa imong kinabuhi igsoon, wala masayop ang Ginoo. Kaya atong Dios perpekto. So this time maybe dili yes ang tubag. Maybe ang tubag nimo karon, ang tubag ni Lord sa imong prayer karon is no and wait. But praise God, basta timan-in igsoon, dili aksidente nga no ug dili aksidente nga wait ang gitubag ni Lord. Si Lord may mas nasayod unsay maayo nimo. Og siya nga atong gialagaran nga Dios perpekto. Again, submit lang ta sa iyang proseso, no? Subay lang ta sa iyang plano igsoon. Kay usa ka adlaw iyang gisaad, matagamtaman ra nato ang kahibulungan, katingalahan nga butang nga wala pa nato masinati. Kaluwasan ba? Trabaho, prosperity, basta anything nga imong gidesire, balay ba? Balay og yuta, I could feel it right now nga naay nang inanglan na nakaron, no? Gusto ba ka og maka mugna jud bitaw mo, maka pundar mo og inyong kaugalingon? Naay panahon na igsoon nga giandam ni Lord. Ang ako lang kadasing yung igsoon, while waiting, serve Him faithfully. While waiting, worship the King. While waiting, pangalagad sa Ginoo nga matinud-anon. Kay moabot ra ang saktong panahon, makurat ra ka, ang imong luha sa kasakit o pagantos, mahimo ng luha sa kalipay. No? Lami pa malandungo, no? Nga ang imong hilak, lahi na. Ang mugawas nga luha na dahil sa katubagan sa imong pagampo. Amen? So let's pray. Hallelujah. Father God, thank you so much for your word this evening. Ginoo, imo ming gipahinumduman nga dili day ka bungol, dili ka buta sa amuang gihangyo nimo. Salamat kay Lord. Thank you sa imong pagkalabing Father for us. And you know what's best for us. And you know what's the best time for us, Ginoo. So Lord, I pray nga to all of the viewers right now, Lord God, nga tagaan mi nimog dugang pailog, makapag-ilog mi, makapaabot mi, and then while waiting, Lord, or unsa man sa imong plano gid sa imong kinabuhi, while waiting sa kaibulungang butang nga imong ipasinati kanamo, Lord, I pray nga kanunay ming uhaw nimo, we will serve you faithfully, magpaggamit mi nimo, Ginoo, samtang nagpaabot mi sa kahibulungang butang nga imong ipasinati namo. Bisan pag maabot na Lord God, dili gihapon mi undang sa pagdaig nimo, dili mi undang, Ginoo, sa pagpaggamit nimo, dili mi undang ang mga lagad nimo. Lord, thank you so much for your word. I-bless ang tanang naminaw karon, Lord. Ikaw nasayod sa ilang kasing-kasing karon.
Nasayod ka sa ilang prayer. Nasayod ka, Ginoo, sa ilang hangyo karon kanimo. Ug nasayod ka, Ginoo, sa labing maayo para nila, Ginoo, sa imong makatawhan, Ginoo. Ug ang imong saad, Ginoo, ningingon ka nga dili lang ka muhatag og mantinil. Dili ka mutubag og as in nga mura lagwa, Ginoo, but ang imong tubag, Ginoo, mamangha mi. Once ikaw na imong tubag, Lord, ma-amaze me. Tungod ka ikaw nga mong gilagaran, milagroso kahibulungan ka nga Dios, Ginoo. And Lord, this evening, this time, tonight, we stand in your promise. We stand in your word in Jeremiah 33:3 nga nagaingon ka, tawgon ka namo. O ikaw motubag ka namo, ug magpakita kag butang nga mga kahibulungan, mga dagko kaayo nga wala pa namo na sinati. So Lord, paaboto namo na, Ginoo. I just pray, Lord God, himuha lamang ming angayan, himuha ming takos, and I pray, Lord God, nga himuha ming willing mo submit sa imong proseso. Himo aming willing nga magpaabot, dili mi magdali-dali. Sometimes, Ginoo, dugayan mi, maghimo mi among plano, but Lord, i-correct me, Lord God. Let your Holy Spirit mo konbiktar ka namo, Ginoo, if ever nasayop mi, nagdali mi, nga i-redirect mi, Lord God, aron mabalik mi sa saktong dalan, sa right path, Ginoo, nga imong ipasubay ka namo, Lord, kay gusto gid namo matagamtaman ang giandam nimo nga kahibulungang butang sa imong mga kaanakan, Ginoo. Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. I pray nga kani mensahe nga mo nadungog karon mao ni maghatod namo sa kinabuhi nga puno sa kabuluhanan. Maghatod namo sa kinabuhi nga pinasahi, Ginoo. Tungod kay among matagamtaman ang kahibulungan, katingalahang tubag sa among pag-ampo. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. Again, i-bless ang tanang viewers karon, Ginoo. Gusto namo masinati, Ginoo, ang imong giandam nga plano. Giandam nga future nga imong gidesign. Dili kay among future nga among gidesign. But ang imong gidesign nga future, gusto namo nga among matagamtaman usa ka adlaw, Ginoo. But this time, Lord God, tabangi mi nga willing mi mo wait, willing mi magpaabot, ug willing mi mo submit sa imong proseso bisan sakit na kaayo apan amo jung agwantahon, Ginoo. Tagai migdugang pagpaubos, dugang pailog, ug dugang mainantoson nga espiritu, Ginoo. Perseverance, Ginoo, aron makalahutay mi, Ginoo. Ug among matagamtaman ang kahibulungang butang nga imong giandam. Lord, again, thank you. We claim your word nga may tabo ka na sa among kinabuhi. And Lord God, this time we pray, Ginoo, among isa sa pagampo ang somewhere in Davao region, Lord God, nga naay mga nahitabo dito, Ginoo, nga mga lunok, baha, Lord God. I pray protection sa imong mga kanakan, mga katawhan. And I pray, Lord God, sa mga nasalanta, Ginoo, sa baha, mga naapektuhan, ilang mga balay, mga negosyo, property, Lord. Tabangi sila, Ginoo, nga mo start, Ginoo, again, nga maka-build up sila, Ginoo, bagong negosyo or balay baron or something nga unsa may nawa nila, Lord God. I pray nga imong dublihon, Ginoo, in Jesus' mighty name. And most of all, I pray, Lord God, masabtan nila ang mensahe nimo, because I do believe, Lord God, there's no such thing as an accident, Lord God. You allow this to happen, Lord God, because you send a message. Walay nahitabo nga wala kay katuyuan, Ginoo. Pwede na di mahitabo apan imong gitugot kay na kay gustong ipaabot. So Lord God, I pray sa mga naa sa Davao region, Ginoo, somewhere in Davao nga naapil, napiktuhan na, Ginoo, unta, Lord God, masabtan nila ang imong mensahe in Jesus' name. And this time, Lord God, we continue to pray sa mga higala, mga igsuon, mga OFW, mga seaman na sa lain-laing kanasuran, lain-laing dapit, Ginoo, lain-lain, Ginoo, nga barko, mga seaman, Ginoo, Lord, padayon ka pagkupot sa ilang kinabuhi. Ginoo, padayon ka, Ginoo, pag amping nila, layo man silang pamilya, panduol sila sa imong presensya. If there's any time, Ginoo, or na may panahon nga mingawon sila, Lord, i-comfort sila, Ginoo. Ipabati imong gakos, and I pray nga dili nila himuong priority or top priority ang kwarta, material nga butang, nga magsige nila sila busy sa trabaho, tigom, makalimot sila sa relasyon nila nimo, Ginoo. But let it be, Lord, nga ilang atimanon, ilang amumahon, ilang relasyon nimo. Because at the end of the day, sa adlaw sa paghukom, dili ang among kwarta matubang nimo, kundi ang among relasyon nga hingpit, Ginoo. And Lord, I pray nga I declare promotion upon them, and I pray, Lord God, nga maabot man sila sa taas-taas nga posisyon, Lord God, kay imo silang gipromote, dili kanila malimtan, knowing that you are the blesser, knowing that you are the source, Ginoo. Sila piniyalan lang nimo, walay ilang tinuod ikaw ang tagiya, Ginoo. So Lord God, I pray nga dili jud kanila kalimtan, in Jesus name.
And Lord God, tagay sila mayong panglawas kanunay, and as always, keep them safe in your arms in Jesus' name. Dalaygon kay ginaswalay katapusan. This time, Lord God, again, pabuto namo ang imong gisaad sa Jeremias 33:3. Ang kahibulungan, ang kitingalahang butang, Ginoo. Himua lamang ming takos ug gangayan aron mahimo pud ming kapiyalan nimo. Mao kini ang among pag-ampo amahan. Ug amo kining gipasalamatan pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga mao ang among manluluwas. Mao ang among master. Amen and amen. Okay. Thank you for watching, everyone. Salamat sa presensya sa Ginoo. Ug salamat sa iyang pulong. So, alas 11 na. Hapit na ko ni sabay lang overnight, pero pa sila na human. Okay, so thank you, Ikson, for being with me sa kahanginan. Salamat. And simbahan na mo nga gisilungan, Pastor, atop na lang makita, gilunupan. So sa Davao ka, Ikson, okay. Sige, padayon ko prayer na, Ikson. Anyway, ato na ning i-end atong live, Ikson, kay kadlaw na hapit. Praise God, nga nakalahutay ta, og salamat sa kadasi ug kusog. Before na ko ni-end, putlon, Ikson, again, ako mong gi-remind nga, pwede ka po nyo i-mention yung mga higala, friends and loved ones in the comment section, and pwede nyo, padayon mo type at followers at highlights, and of course, ako mong encourage to invite your friends and loved ones to follow our page para ma-bless po sila. And then, ako rin gipasalamatan again ang katong mga subscribers nato, no? Salamat kayo. Wala ra ba ko nagsugo niyo, ha? Salamat kayo. Ug sa mga nag-send og star, salamat sa kayo, no? Dili man na ingon pa dugo, pero ako ginong girespeto, gipasalamatan. Abi pa lang wa ko nagtagad. Kay para ganina unay nasuko nako. Kay ngano ko nung dili na ko tagdo niyang message ko, no? Nangawartar ako nako. Wa gali ko ka atiman og ka baning uban. Daghan pa kayo diri mga message Ikson na unread pa. Kay daghan kayo, imagine 60 plus, no? 60,000 plus, 60,600 plus, no? Nga mag-message na nako, mga 30 ka buok. Unsaon na nako niya na suguon pa ko sa akong asawa, maghatod ko sa akong anak ana. No? No, mao na nga pasensya na kay mao na nga nagpasalamatan mo na ako Ikson katong mga nag-subscribe, nag-send og stars kay isip ning gibalyo na ko ba, no? Gibalyo dili kay ingon puni pa no, gibalyo na ko inyong gihimo nga ang Dios magapanalangin kanyo. Lord, dre mo balos ninyo Ikson ug ako prayer jud sa kanunay. Okay? So that's all for tonight. I pray and I declare nga ang protection sa Ginoo, ang himaya sa Ginoo, ang iyang balaang dugo magatabon kanato. Ug sa mga kapulisan diha, mga military nga nag-on duty karon this time, bantayan mo sa Ginoo mga sir. I pray ang protection ni Lord maga-naa kaninyo. Amen. So see you again Ikson tomorrow. Ug namo ipahabol nga mga prayer ay inbox lang ko kay akong basahon na before ko matog, no? So again, have a good night sleep everyone. Yeah. This time akong ibalik day ang tanang dungog ug himaya. Pagpasalamat sa tumbuhi nga Dios. Okay? So mga brad, long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Padayon na to abante ug ipatas ang ngalan sa Ginoo. Okay, shout out brother Danilo from God First Bro. Akong brad ni nga long live kayo. Padayon ta gwali brad sangyaw sa ming balita, no? Magkita na tapuhon balik kay ako nang ipasa brad ako ang requirements ang NBI clearance, police clearance unsa tong uban nito picture to ani Brad Adsel, no? Palihog ko pangumusta regards yung lang pastora ni Net Brad. God bless. Long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Ampingan tang tanan sa Ginoo. Okay? So again, that's all for tonight. Iksoon, see you again tomorrow. Dili na ko magsaad og kanus-ang orasa basta ugma Iksoon or basin magbisi ko no. Basta na ako higayon Iksoon. Mag-live ta. Okay? So again, keep safe everyone. Ampo ug amping kanunay. Good night mga Iksoon.